igsuon og gadiskrito na time dalaygon ang Dios og salamatan siya sa dugang grasya nga iya kaling grasyas kinabuhi nasa kanunay iyang ginabuhi. So mga igsuon ato kining taga agpagtagad tungod kay daghan kayo nga mga igsuon nato karon nga naglalisay tungod kung unsa gyud ang tinuod nga adlaw ipapahulay. So ngani mga igsuon sa Jerusalem dunay tulo ka adlaw ipapahulay mao ang Biyernes, Sabado ug Domingo. So kining Biyernes alang ni atong mga igsuon nato nga mga Muslim og kaning Sabado alang sa mga igsuon nato nga mga Hudiyo o mga Jewish people og sa Domingo mo kining mga gitawag og mga Kristiyano, mga tumutuo, mga katawhan ni Kristo. So gitawag kinig mga Kristohanon. So gasimba kini sila og adlawng Domingo. So ingani mga igsuon, kinahanglan nga ato gimasabtan. Tinuod ba gyud kita nga iya ni Kristo o tinun-an ni Kristo. So kung tinuod kita nga tinun-an ni Kristo, magsimba kita ni anang adlong ipapahulay sa mga Kristiyano dito sa Jerusalem nga mao ang Domingo. Nya tinaw kay mga igsoon kung atong pamalandungan dili magikita mga Hudiyo. Dili kita Hudiyo o kita og atong pamalandungan usa kita ka mga hintil. Din kita nagatuo kag Kristo, giisip kita nga Kristohanon o tinun-an ni Kristo. So tinaw kay mga igsoon kung ikaw Kristiyano dapat magsimba ka sa adlong Domingo. Dalaygon ang Dios ug God is great all the time.